What's up guys? May adlaw na meron rin sa sapa kay Juan me. Nangita may kahoy nga para himo na mugtulay ba. Puok ka lang. Ay, operator oy, klaro oy. Daghan kay may operator dalaro. Ang problema kay di ka bulumod mo operate. Di gyud mo sugot ba operator gyud siya bay. Dala na to ron si Rapi Tolpon re. Gikan sa Senado. Ikas, bira. Di makaya na yung kauban re bay. Mo operate na pod bay. Ana. Mo na atong kauban ron guys, mga team Kurukotoys. Tabangan ta sa to panirada. Namatay nindot nga tirada mga pila ka adlaw karon pero di sa nato ibulabog. Sikreto sa nato tirada tariya. Team Kurukotoys. Kita na ron pa. Ron file dyan. Ana. Ay kalagutan na muli makuron bay klaro na. Ibali, tulo ka kuha na. Tulohon ma, tulo. Watay gasolina ba? Yay mo na putol-putlon. Atay ka. Tula na Tulo. Tulo. Apa na bata? Oy. Ena. Lihat mobil lihat. Lahi na sa datong operator. Bigambyo na gid ni. Halos dahil ni tanan operator ang gidalaron.